alas 3 sa hapon, sa unang Biyernes Santo, human matangtang ang patayng lawas ni Jesus gikan sa krus. Gisaknay kini sa mga bukton ni Maria, ang iyang Mater Dolorosa. Kinsa ka ng tawana? Kinsa ka? Ugon sa imong tuyo din Gisugo ka ba sa mga sundalo? Ako si Simon, taga Cyrene. Ako katong gipugos sa mga sundalo sa pagtabang kang Jesus sa pagpasaan sa iyang krus, paingon dinhi sa Kalbaryo. Oo, nakita ko ikaw nga mitabang sa pagpasan sa krus, dihang luya na siya kaayo. Oo, apan sa iyang kaluya, nahibulong kog dako, nganong gaanak kaayo kini alang kanako. Ang tibuok nga gibukaton sa krus, dito may muntog sa iyang abaga, ug sama ka nga wala ako makatabang sa pagpasan. Samtang natungas kami, paingon dinhi sa Golgota. Kiabot na ako sa dakong pagtuo, na tinuod kayod ang ilang giingon, at kining si Jesus, mao ang gipaabot ka Mesiyas, ang manluluwas sa Israel. Ako makaako sa pagsudong, tiyang yugasan na siya sa sapot, ug gilansang sa krus. Midagan ako balik paingon sa syudad, akong sultian ang mga kaparian, nga ipakuno pagpitay kang Jesus sa krus. Panulay na mati kanako, mihukbo ako sa halakan, sa balahan sa mga balaan, ug nangayib ako katinawan gikan sa Dios alang kang Jesus, ang magtutudlo nga gikan sa Nazaret. Sa pag-abot sa ikatulong nga takna sa kahaponon, na sinati ko nga mikislog na ang adlaw, ug may linog sa sulod sa templo. Nakita ko ang pagkagisi sa tabil sa templo, gikan sa itaas paingon sa ubos, sama sa gilaksi o mga kamot nga dili makita. Nakita ko ang usa ka talanawon, si Jesus nga nabitay sa krus, nga masinggit. Aman ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. Aniya ako ang pagsaksi na kining si Jesus sa Nazaret, mao gayud ang Mesiyas na manluluwas sa Israel. Ginoo, Ginoo, ano kakulak ko na kailangan nimo? Igsoong Simon, ato nang ipuso ng lawas ni Jesus sa lubnganan, kay misalop naman ang adlaw. Nakatabang ako pagpasan sa iyang krus. Palihog, tuguti ako ninyo ang makatabang sa pagpasulod kaniya sa lubnganan. Kibasulan mo, O Jesus, akong magtutulog.
Gibasulan ko ang labihang pagsalig sa akong kaugalingon. Wa ako manubaling sa imong pagpasidaan nga sa dili pa makatugkahog ang manok ug ikaduha. Makatulong na ako magalimot kanimo. Nagbasol ako sa akong kahadlok sa pag-angkon kanimo at upangan sa katawan. Tungod sa akong kahadlok o kanisa sa mga kastigo, kibasulan ko ang katalaw. Karon, buot na ako isang pagpimpa sa mga Hudeo tungod o kaalang kanimo. Ginoo, pasaylo ako o ang mga tao kasama kanako. Pedro, anak, Maria, mahal na inahan. Inahan, nakasala ako sa mga tutudlo. ayaw na paghilak, Pedro. Nasayod na ang akong anak, unsa kalawom ang imong pagbasol. Masinabuton si Jesus. Gawas pa ni Ana, ikaw nagasunod lamang sa kabubuton sa Dios nga maoy nagplano sa tanang pangitabo ni ining adlaw. Bulahan ka, igilamdagan ka sa Espiritu Santo. Gihatagan kaniya o grasya sa pagbasol sa imong nabuhat ug wala ka kawadi sa paglaom. Pagmaya, Pedro, kay iya kang napasaylo dungan sa iyang Panginoon. Amahan ko, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Nakapupo ka sa bunga sa iyang pagpanubos, pinaagi sa imong pagbasol. Pahulay na Pedro, magampo ako alang kanimo ug sa tanan kong mga anak nga gibilin ni Jesus kanako. Pahulay na, duha na kaadlaw human sa paglubong kang Hesus ug wala kay puas sa imong paghilak. Katulog na, anak ko. Daghang salamat, mahal nga inahan. Nangitlong amahan, sugod ni ining taknaa. Mangikatulong na kaadlaw sukad sa pagkamatay ni Jesus. Hugot ang akong pagtuo o paglaom sa katumanan sa mga panagna sa mga propeta nga ang Mesiyas mamatay o mabuhi human sa tulo ka adlaw. Tadon ko ang pagtukaw sa katawhan sa pagpaabot sa pagkabadhaw ni Jesus. Ubanan ko ang pagpaabot sa katawhan sa pagkabadhaw sa akong anak ug ang iyang pagdaog batok sa kamatayon. Babay, inahan ko. Jesus, anak! Buhi ka! Sumala sa imong gisulti. Dali, duol ka na ako inahan. Ayaw pagbalagana sa paghikap ka na ako. Kay bulahan ka, ug pinili kasamahan. Luwasad ikaw sa tawhanong kahuyang. Sa tanang tao, ikaw ra gibuhat sa amahan. Malabing hingpit ug walay bulin sa sala. Dali, duol ka na ako. Jesus ko, akong anak, ug akong Dios. Inahan, tipigi una kini sa imong kaugalingon. Ayaw isugilon nga nabanhaw na ako. Kinahanglan nga sila ang makakita ug sila mo'y unang musangyaw sa akong pagkabanhaw. Matuman ang tanan mong isugo, Jesus. Nalipay lang ako nga natuman ang tanan mong gisulti.
nagdala sa Jesus at tubangan sa iyang inahan. Sayo kaayo sa buntag ng mata si Magdalena, Martha ug Salome aron sa pag-adto ug pagdalag mga balsamo sa lubnganan ni Jesus. Mayong buntag Maria, mahal nga inahan. Wala ka ba makatulog sukad pa sa miaging gabi? Nagampo ako samtang nangatulog kamo. Asa ka mong tulog paingon? Musayo kami pag-adto sa gilugan sa magtutudlo. Kaysa wala mo pagbutang sa mga mahumot nga balsamo aron mahingpit na ang paghipos sa magtutudlo sa lubnganan. Kauna-on niya inahan. Nakaandam na kami pagkaon alang kanimo ug sa mga tinunan. Wa kay maayong kaon ug wa kay kompleto nga pahulay. Sukad ni atong Biyernes sa pagkamatay sa magtutudlo. Adto na kami inahan. Pag-amping maya kamo, Magdalena, Martha ug Salome. Martha, Salome, kinsa man kahay, mutabang ka nato sa pagligid sa bato, nagitabon sa gilubngan kang Hesus. Basi naaray magbalantay ngadto Magdalena. Magdalena, Martha, tan-awan ninyo, naabli na ang lubnganan. Kinsa man kahay nagpasipala sa pag-abli sa lubnganan? Martha, tanaw, liliyon ta ang lubnganan. Magdalena, wala na diha ang lawas sa magtutudlo. Kini na lamang panapton nga puti ang nahabilin. Ha? Kinsa man kain taoy? Nagpasipala sa paghilabot sa lawas sa magtutudlo. Mga babae, unsay inyong gianhi dinhing dapita, ning sayong takna sa kabuntagon. Mianhi kami, aron pagbutang og mga mahumot nga balsamo sa patay nga lawas ni Jesus. Ayaw ninyo pangitaa ang buhi dinhi dapit alang sa mga minatay. Ang magtutudlo nga inyong gipangita, nabanhaw na, sumala sa iyang napamulong. Lakaw, pahibaw-an ninyo ang mga tinunan ni ining malipayong hitabo. Mubalik ako sa balay, kay pahibawon ko ang mga tinunan. Salome, Magdalena, uban ni ako. Di ko mukuyugan ninyo. Maghuwat ako ninyo dinhi. Kay bantayan ko kining atong mga dalang balsamo. Human milakaw si Martha ug si Salome aron sa pag-adto sa mga tinunan. Wala mabantayan ni Magdalena nga nangawala ang duha ka mga batan-on nga naghatod kanila sa balita. Busa, iya kining gipangita. Mga batanon, hain na kamo. Magdalena, kinsa ang imong gipangita? Sir, kung imong gikuha ang pateng lawas ni Jesus, palihog tugaan niya ako og hain. Kay amo siyang sipuson. Tugaan niya ako. Palihog. Magdalena, Magtutudlo? ayaw paghikap ka nako, kay wala pa ako makaadto sa amahan. Lakaw hinuon sa akong mga tinunan, sultii sila sa imong nakita. Ingna sila nga moadto pa ako sa akong amahan, ug inyong amahan, sa akong Dios o sa inyong Dios. Sultii sila nga makikita ako kanila sa Galilea. Oo, magtutudlo. Tumanon ko. Akong Ginoo, akong Diyos.
Isangyaw ko nga nabanhaw ka. Nabanhaw ang magtutudlo sumala sa iyang gisulti. Nabanhaw ang magtutudlo. Nabanhaw. Nabanhaw siya. Regina Celi, Letare, Alleluia. Quia isti portare, Alleluia. Resurrexit, si